kay mong nahibawan bahin ako. Pero sige lang, kanang inyong nahibawan, siguro alang gyud nga makapalangit ninyo ha. Kay peligro kayong sige mog share ana nya maimpierno ra day gyapon mo. Bitaw ako mosulti lang ko tinuod nga mura kog nanagana nga mudawat aning maong engagement kay BEC manggod ni siya nya 30 years na mong nag-practice sa BEC. Nya ako isipare 20 na ko katuig pagkapare wa jud ko kasuway practice og BEC. Okay ra mo maminaw nako nga wa mo ko kasuway na. Sige, so bahala na mo diha. Pero total kay ang ako sanggi una-una nga mga kinaiya man sad nga batunan. Di makasulti ra jud ko ana mga kinaiya. Unsay ebanghelyo karon? Kisa na nakabasa sa ebanghelyo ta sa kamot. Wa di mo mamasa sa ebanghelyo di ay. Sige, ako na lang iuna-una nga naa sa ebanghelyo nga si San Pedro ba? Nangutana si Jesus, kinsa man ko para ninyo. Yan, ingon din si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga mianhi. Ingon din si Jesus, bulahan ka Pedro, kay kanang imong tubag, wa na magikan ni bisan kinsang tao. Gikan na sa akong amahan. Mao to gitagaan din siya Yahweh. Siya na maoy pundasyon sa simbahan. Nya pag-abot dito sa unahan, gasige nag-istorya si Jesus nga ako patyon ko dito sa Jerusalem, ilakong ilansang sa krus. Giguroy siya ni Pedro, palayo og jutay siyang mga kauban, nya giingnan siya, Lord, di ko gustong mahitabo na nimo. Giingnan na sa ni Jesus si Pedro, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Nganong ako maning gisgutan, kay gusto ko ani ko musugo dinhi. Lingihay mong tupad ganiha, tuyok-tuyok mamuadto no, turn to your move to your right, karon lingi to your left. Day, pagliningiay lang mo. Pangutan-a lang siya unsa man roy imong huna-huna sa Dios o huna-huna sa tao? Mao ni ang problema na to. Bisag kitang nasimbahan, bisag kaming mga pare, apil na mga obispo, usahay, og dili man kanunay, di ta ka-maintain sa huna-huna og batasan nga Dios nun. Atog yung isagol ang huna-huna og batasan nga tawhanon. Nya kana ding batasan nga tawhanon kinaiya panghuna-huna nga tawhanon matud pa ni Hesus, Satanas na taana. Mahimutang Satanas. Muna kita hadlok man kay tagyawa no. Pa-deliverance dayon ta, paana tag holy water, pero ang imo ding yawa nara des imong batasan. Nakaron unsa man toy nakapahimo ni Pedro nga Satanas o nganong hunahuna niya tawhanon tungod kay ang iyang gihuna-huna nga kanunayng buhi si Jesus. Di siya gustong mamatay dinhis kalibutan. Kanang mga taong mahadlok mamatay, unya mahadlok sa silang mamatay ang ilang gimahal, mga Satanas na. Kinsa dinhi ang dili na gyud mahadlok mamatay karong adlawa. Tasa kamot. Ang wa mo pataas automatic Satanas. Mao na nga ganahan ko sa kuan, ganahan ko sa kanini ang main topic karon nga aning atong gadiring kay unsa to, Pilgrims of Hope. Giigo ni siya sa atong Jubilee year karong 2025. Pilgrims of Hope. Unsa man ang pilgrims? Pilgrims. Panaw.
Pilgrims. Magpapanaw. Sus, bright na kay mo, anay. Onya, kung magpapanaw ta, unsa may mahitabo, permanente ang lugar o lumalabay? Ha? Lumalabay. Sa ato pa, nagpanaw ramoron. Way siguro, karong mga gabi or ugma ba, mulabay na. Og mupanaw na gyud sa tinuod nga panaw nga mao ang muna tinuod lumalabay ta dinis kalibutan, dili ni permanente. Gani bisag palayaan ako diri, daghan naman ninyo mga tiwasonon nagnaong. Mailhan man nas naong ang tiwasonon kay bisan pag nagadiring ta dali kay muduka ba mana de. Kana hapit na pero kana medyo lagsik pa kana okay pa kay na siya. Pero usahay sa ning lagsik mo kalitra sana. Kay ang atong panaw dinhi why specific date kanusa matapos ang panaw. Gilaing lingi sa imong tupad be. Lingi ing na gusto na kang mutapos imong panaw. Ing na kana. Gusto na ka? Ganahan na ka mutapos? Ana. Kanang niingon nga simbako aysa mao na sila yung mga giyawaan nya kanang moingon ay okay na jud kayo kay dako na kay kog nakuha nga kaayuhan sa BEC kana mao na tinuod nga Dios nun og hunahuna di ba nakaron unsa may atong himuong paglaom dunay gisulti si Hesus nga inig ka matay kuno niya ilubong siya pero sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ni ikabanhaw kuno niya muuna siya adto sa langit magandam siya og mga dili kwarto lugar dili lang kwarto kay kwarto mura tag kondominium ang iya ditong andamon gyud lugar dwelling places niya matod pa niya bisag asa ko tuasad mo ana og mauna ni ang pangandoy mauna ni ang atong hope desire nga mutukmod nato nga muadto gid ta aning lugara unsa man ang lugara unsa na kusga kinsay ganahan muadto sa impierno wa di ay pulos gyud ganahan matog langit so mo na magbaton tag batasan nga panglangit matod pa ni San Pablo kay kamo giluwas na mamos Ginoo gihatagan naman mo niya sa kinabuhi nga anak sa Dios ayaw na mo pagsigig huna-huna aning mga butang sa kalibutan pagsigi na mo huna-huna sa mga butang nga langit nun. Kay matod pa ni San Agustin, San Agustin matingal ito, di amtay philosopher diri si kaning akong classmate. Una buutan man ni ambot karon buutan pabakan. Murag ni samot matingin ni kabuutan Father Joel ba? Classmate ng Father Joel dito sa batchmate ba dito sa UST. Buutan kay na dito, panagsara na masakpan. Slide akong tangda ona mailhan sa inyo binuhatan karon kanang matod mo si San Agustin to ningon actions follow the desire ang ato kunong mga buhat musunod ra na kun unsay atong gipangandoy so kung ako mangandoy kong makatilaw kog babae magsige sa kog hikap og babae kay mo may ako pangandoy kung ang akong pangandoy makatilaw kog laki ato sa ko sa kristan magsige hikap ala kung ang ako pangandoy makadaghan kog kwarta
magsigi sa kog sentro sa kolekta. Kolekta. Kung ang akong pangandoy, sabay laing pangandoy, maka-house and lot ko, ang akong kolekta, ako yung ipalit og yuta, og itukod na kog balay. Kung ang akong pangandoy, munindot akong sakyanan, magilak-gilak yun akong sakyanan, magsige pa nag-ilis-ilis kada mapila man. Pila ganyan ang average inilise na itong sakyanan ba? 5 years ko no, murag Amerika, grabe ha sa dana eh. Akong sakyanan dito noon, wa man to nako ilisi, pero ilang mang giilisan, nagproblema bitaw ko, kaya akong sakyanan motor, kanang habal-habal ba, nag-hire ko driver sa balhabal. Nya karon kay ang akong pag-abot nako sa prison ministry, niingon man ang kaning mga kauban ako sa prison ministry, pader, musakay man sad may kuyog nimo kay wa biya may mga sakyanan, so igbisita na mo sa prisuhan, musakay sad sila. Nako, pag motor lang sad mo, so ayaw pader kanang pagpalit lag multicab. Mo to ila kong gipugos, napugos kog palit og multicab. Ato multicab na mi. Makauban ginaw sila, masud mas multicab tag napo, 12. Muramig lampinig ba, inigawas na mo, daghang kayong tao, inigsod, gamay kayong sakyanan, gawas, daghang kayong tao. Mura sa mig naas prisuhan, kaya naas prisuhan, gamay kayong kwarto, pati daghan ng gapuyo. Karon kay pag-abot na ko sa parokya, ila mang pailisan o ginubang. Purti na kong guula, nako di lagi ko gusto, okay ra man akong motor, ay kung kuhanin ng inubay siya, ayaw pader kay mauwaw sad mi og maikog sad mi nga dili ka palitan anang sakyanana. Nako ay kuan na lang, kana na lang maguwang sa multicab, is ayaw kana lang inuba kay mao nay among ihatag nimo. Amo na ron giagwanta nako ron taon, inagwanta ko adak inuba, ako lang ang giagwanta. Pero ngano ni abot man ko aning istorya ha. Wa na nako panganduya ha, wa na ko panganduya mo na usahay kay akong driver layo man na ilang balay, siya'y tigda sa sakyanan nya. Inig abot na sa panahon nga nakoy lakaw nya, day off sa driver, sakay ko habal-habal, igabot to pader, asa man imong moto, asa man imong inuba, nako tuwa sa driver gigamit sa hayman ako, gadi off man siya gadas inuba, iyang balay dito nindot kayo kay ang nagparking inuba, siya pirming gasakay sa inuba, ang pari usahay sakay og motor. Pero di man ko mawili ana, kay nga naman wa man ko mangandoy ana, ngandoy man ko ana, iyang gibangga dito pader, nabangga nako, sige puni. So pader di na to ipayo, nako payo rasan nya man bangga na sad, payo lang gyapon. Total wa man koy kuan na, o man koy mag-desire ana, o maguba na, o hug na kuyog driver, okay ra kayo. Ang kuyog makuuban ang pare. Okay ra sad gyapon. Ending ng atong panaw. So mao na ha, do na day duha ka batasan og duha sad ka binuhatan dinhis kalibutan. Ang binuhatan nga Dios nun, batasan nga Dios nun, ug ang batasan binuhatan nga yawanon nga iya ni Satanas. Karon para maklaro-klaro ni kay ang mga BSC, di ba? Bible based man kita no. Makalipang. Amo ba na? Mo na sa amo dito. Kalipang? Ano bang mag-sharing kas Bible o diyan sa imong natandugan, no? May kay mo ana. So karon mugamit lang sad kog teksto sa Bible kay dunay gitudlo si Kristo nga importante kay nato nga matiman-an, pero common ninyo dunay 8 ka paagi aron makaabot gitag langit. Gitawag na siya the 8 beatitudes or the 8 blessedness. Ang 8 ka paagi aron makaabot kitag langit. Diray. So 1 to 4 lang sa ta. Gi atong basahon ha. Ready? Number 1. Espiritu kay ila. Number 2. Number 3.
Number 4. Number 5. Wa na. Ano pa? Bulahan. Number 6. Number 7. Og number 8. Okay. So kana tanan mo nay ako na rong tagsa-tagsaon. Sugod sa number 1, aw asam di ko kutob ani. 3:30 ba to? 2:30. 3:30. So naa pa ko yung mga 1 hour. 1 hour pa ba? Layo pa eh. 1 hour kapin pa. So akong suwayan og tagsa-tagsag atong tagsa-tagsa og pamalandong aron nga mura sad taog maka patidlom o gamay ba. Pasabot kung dili ta mo practice aning gisulti ni Kristo, ang ibutang sa tong kinabuhi alaot. Di ba bulahan man ang nagsugod. Alaot. Panalitan, bulahan kamong mga kabos. Nya gusto jud kang madato. Alaot ang mga dato. Ana na siya. Sige, sugod tas number 1, atong pamalandungan. Unsa man kay mensahe aning number 1. Unsaon aning og nganong makapalangit man ni siya. Nganong bulahan man ang mga kabos sa espiritu. Or sa kang Lucas kani kang Mateo man sa kang San Lucas nga gospel ningon ra gid siya bulahan ang mga kabos wa na butangig espiritu kay pupariha ra man na. So musuroy ko gamay ha, mangutana ko mga 5 ka tawo unsay inyong tubag kun moingon nganong makapalangit man ang kakabos. Sige, ang di mo tubag inigtunol na kus microphone automatic do na mo'y point dito sa imperno. Nga inig-ana na ko sa microphone, mutubag gani mo, automatic, do na mo'y point sa langit. Sige. Tinining. Sugod na. Naamaniyawa din ni dapitan, itingog man. Klamo dayon. On interpretation. So, akong interpretation sa number 1, Father, mas bulaan ang mga kabus kay sa permi pang ginaingon and also realistically sila sa tong mas giver since na-experience man nila ang hardships. Congratulations. Pwede na to siya mamatay. Lalo sa puntos langit. Okay. Kabra. Bulahan ang kabos sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Kung ikaw god kabos, mapobsanon ka. So ang taong mapobsanon munay gipangita sa Dios. So kung ikaw mapobsanon, makaadto gyud ka sa langit. Kay giingon man nga bulahan kung mapobsanon ka, kay imo ang gingharian sa langit. So magpaubos ta pader. Salamat. Mo bita naubos gyud kanako kay nagbarog man ko naglingkod na ka. So duha na sila ang pwedeng mamatay karong adlaw, no? Indotay. Ato na sila sa langit. Sige, arita di speakers kay magmahay unya ni diri speakers unya. Ning sa wa man may gi-appeal father. Para na ako, Father, bulahan ang kabos sa espiritu, kay ang tao nga daghang hibalaan, mas daghan sila ay kaning tawag ani. Bulahan ang kabos sa espiritu kay mahadlok siya
nga maghimo og sala sa iyang isig katao. Basta kabos sa espiritu. Okay. Sige, mahal na to. Tulo na sila kabuok ang pwede. Ngita ta diriglain. Padong natabalik sa tubangan. Ako lang tanawon ang likod. Sa Aqua Father, bulahan ang mga kabus ito kay ila ang gingharian sa langit, kaya ang mga kabus Father mo ang ang una nga nagkuan sa simbahan o nagpadol sa Ginoo. Mga kabos, mo'y una simbahan. So, upat na sila, no? Ang usa, di na madlahos pagkapari, kaya pwede naman na mamatay ugma. Last but not least. May hapon tanan. Nakakita na ko sa personal full na gid kayo. Abulahan gid kayo no. Kabus kay ngano no ila mo Diyos kagalingon na siya kabus kay ngano mapaubsanon sa masagingon sa unahan ug usab wala siya kaulawan nga mo serbisyo sa iyang kaugingon kay nahimo naman siya kabus sa iyang kaugalingon ug usab mapausanon siya ang ingon mang Ginoo kinsa tong nagpaubos iyang ipatas. Salamat. Sus, lima gyud kabuok ang ato karong mga perfect answer. Atong pakpakan. So, inaton ta nga kuhaon na lang sila ni Lord karong adlaw. So, sakto na to tanan, ari na tas number 2. Di ba? Di na lang konsulti. Sige, ang kabos, kanang kabos ba? Ang sentro sa kabos, unsa man? Unsay sentro siyang kinabuhi? Kabos ba? Kanang way kwarta. Ang sentro siyang kinabuhi, mao ang pag-antos. Antos, wa kay malungag. Ako sa una, akong ginikanan, kabos gyud kayo. Mag-uuma, 5 mi kabuk anak. Nya, maglisod mi kaon, gatubo mi, maglisod gyud mi kaog katulos o sa kaadlaw, nga naa ginang kanon, o nya, kanang ginaling sa bato, nya, sudan. Gamay raman sa palito ni mama, mangumpra to sila, ika-Lunes, ika-Huwebes, purot na lang kinumpra nga sudan. Bernes na nagsabadog Domingo, ngita na may unsay mahimo dito sa bukid. Wala na ng buwad, wala na ng isda, ang bugas, apiki na sad. Mao kita mong kinabuhi, mo nang nagtubo ko, mangarga, manggunas mamakyaw gunahon, mamutos anang mangga, o na akong kuan, manguling, o to'y akong kinabuhi. Nya kay ni proceed man gyud kog high school. Pag high school na nako, kuyog pa mis akong maguwang. First year siya fourth year. Nya pagka third year nako, sus ang akong maguwang gitukhang mas uyab. Wa na kapadayog eskwela, kutob ra siya si kanyer, naundang, nagminyo. Ako na lang usa gapuyo sa among gamay gitawag og payag diha sa Loyo Simbahas Guadalupe. Nga ang akong suga kandila niya ang akong kanaganing balay wa man tay suga gamay gyud kayo. Practically 4th year high school hangtod graduate ko 4th year college commerce accounting akong kurso, ako ra usa gapuyo niya kay wa man kay kwarta aron makadaginot kasagaran akong sudan luyag asin unya ang akong suga kandila unay akong kuan, akong lamisang gamay, mo to'y akong kananan, mo anak ko mangutaw, anak sa ko magtuon, anak ko mag-solve sa akong mga assignments. Mo na akong kinabuhi. Daghang pag-antos. Nya maglakaw ko kasagaran, gikas eskwelahan padong sa balay, maglakaw mga 4 ka kilometro. Nya og mulahos ko sa bukid, lain na sang 6 ka kilometro. Nya ikakadlawon alas 4 sa kadlawon dagan-dagan na sad
to syudad kay ang klase alas City na sa imidyas buntag. Mo na cycle sa kong kinabuhi so na kabos man. So ang sentro pag-antos nya ningon Diyos Kristo saman. Unsa na itong panultihon mga katigulangan? Ang mag-antos nara kuha kayo. Nya ningon mas Kristo, take up your cross and follow me. Di ang kabos, ang sentro pag-antos. Unsa may sentro sa dato? Ang sentro sa dato mao ang kwarta. Ang kwarta. Basta magdato gani ka kwarta gina imong hunahon sige jud hunahon kwarta. Ana nayuban way kwarta pero ang hunahuna kwarta dato gyapon ang tawag ana. Kana bang gasigig paningkamot kwarta kuila gyud ko kay pero maluwas ko ani akong kapobre. Pari ko kay aron kwarta gyud ana. Arikos di pulog magtuko diri kay dako ning stipend la patay tani. Ana ba kwarta gyud nasunahuna ang priority kwarta kay ngano man nagtuo man gud siya mo na ni ang iyang desire comfort pleasure power honor ihatag ba nas kwarta dinis kalibutan. Kung daghang ka kwarta mahimo madyo kang inila. Kung daghang ka kwarta naam jud kay gahom. Kung daghang ka kwarta makakuha jud ka ng tanang lami asa na mo pili og batignaong kanindot yun kay kwarta gud magdita kabayad. Pero kani pang watay kwarta pa imo ning linot latan. Ana gusto yun nindot tanan nindot yun komportableng kinabuhi kay kwarta yun. Unya matod pa ni San Pablo ang gugma sa kwarta maoy tuburan sa tanang mga yawa. The love of money is the root of all evils. Yan ingon sa Kristo, dili mo pwedeng moalagad sa duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang kwarta. Di sa ato pa kana ding kwarta nga maoy sentros kinabuhi sa gustong magdato ug sa mga dato kontra nas Ginoo. Yan unsaon pagdawat nimo dito sa langit nga kontra man mo. Gilingya imong tupad. Ing na pwede na nimo ihatag tanan nimong kwarta nako. Ing nako no. Ing na tanan nimo rong kwarta, pwede na nimo ihatag nako. Oy, kamo dia na. O manay wa mangling sa buang dia hatagan. Mao na. Sige latag pangayo sa Ginoo pero di ta ka maong manghatag. Mao tong dihay buutan kaing laki, batan-on nga lalaki ni dool ni Hesus diha sa ebanghelyo ingon dayon, Lord, unsa may akong buhaton para baangkon ako ang gingharian sa langit? Ingon des Hesus, sayon raman tumana ang mga sugo. Unsa mang sugua? Gimension ni Hesus ang 10 commandments. Ingon ni siya, Lord, with all honesty, sukad pa tong gamay kong bata hangtod karon ako ginang gituman ang tanan. Di anak ko si Hesus, wow, sana all. Niya kay ni porso man gid siya, ingon siya, unya Lord, unsa pa may kuwang? Mahigugmaon kuno nga mitutok si Hesus kaniya og mingon, usa na lay kuwang nimo kay perti man nimong buotana, usa na lay kuwang. Pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag tanan ngadtos mga kabos ug maangko nimo ang gingharian sa langit. Unya dayon balik dinhi ug sunod kanako. Unsay nahitabo sa batan-on? Milakaw kuno nga masulubon ngano man gibutang sa Bible kay dato man siya kaayo. Kanang moapil og biise nga gustong madato pamahawa na mo. Kay di na maoy tumong sa biise, di na mo'y tumong sa pagkakatoliko, di na mo'y tumong sa atong pagsigig simba aron madato ta. Ang tumong aron ta maghinatagay agape. Paghinatagay
pariha atong batanon o atong bata nga dunay 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda. Ang gigutom nga mga tao 5,000, counting only men, excluding lang sa counting ang babae ug bata. 5,000. Ang iyang 5 ka pan ug 2 ka isda iyang gihatag sa Ginoo, ug maotoy gipikas-pikas sa Ginoo ug gihatag sa tanan, nabusog ang tanan. Kamo karon magmisa marong taod-taod, andam ba mo nga ang tanan gid yung gidang kwarta ihog ninyo sibot? Ha? Aron ang atong obispo sila nalay magbahin-bahin ana kung unsaon na nila pagbahin. Okay mo ana? O ka na. Og moingon kang okay, congratulations, padong na kas langit. Pero ikaw diha nga moingon, bahala mo diha. Wala. Impierno na ka. So ang tinuod ang kabos kadto ding tao nga mahigugmas mga pag-antos. Ang tinuod ang dato kadtong tao nga nahigugmas kwarta. Bulahan kamong nahigugmas pag-antos. So kamong mga asawa nang inyong bana palahubog kayo, sugarol kayo, ingna dayon, praise the Lord. Pasar na ko ani sa first beatitude. Iguli si imong bana, ingon ko, hey, salamat kay dong, salamat yung kayo. Ingon imong bana, ano ang ganyan? Mauna ni ang first beatitude nga bulahan kamong nag-antos mga kabos. Nya hibaw man sa kong kabos na ko karon kay wa naman kay kwarta na hurot man nimo giinom. Nya imo pag yung gibugwak. Nya sunod imong nahibawan ang imong anak nga nagtrabaho sa laki, uy nikagot na mangipon, suyop sa diay. Wa gyapoy ikadunit. Ay sus, Lord salamat nya na sa ilaing kulikwan sana kana ganing makapasantos nako. Sunod ang imong anak babae 16 anyos gitukhang sa uyab to na gasuka-suka na sa ay salamat in taon Lord yan na sa pagantos. Amo na inyong buhaton karon, pasalamat kung naay mga pagantos kay mauna na ang katumanan sa first beatitude. Saman, okay? O ana? Sige, pangadto mo sa impierno, bahala mo na. Wa ko'y labot ninyo. Ikaduha. Masa ito ikaduha? Bulahan ang masulubon kay sila lipayon. Ninduta deg premyo anang magsigig agas atong luha, no? Kalipay. Ang pangutana ron, mao sa niya akong ituyok ron, kinsay mulipay sa masulubon. Kinsay mulipay sa masulubon. Bulahan ang masulubon kay sila lipayon. Halimbawa kung ako masulubon pa dayon nako ang mga pag-antos labi na gid sa akong pamilya. Mula nagmandoy ko nga lipayon ko sa Ginoo. So ang imong tubag ang mulipay sa masulubon ang Ginoo. Okay. Very good. Sige, ari na sa tadiri kay murag ni ako'y nakit-an din hing mga buutan kay gnaong. Ako ning pilion kani mga bugat og naong. Pero wa may bugat og naong, diri pulos man ni nag-smile. Amay hapon dre. Para nako nga usa ka Katolik ko, ang bulahan masulubon kay sila malipayon. Ang mulipay nako ang usa ang Ginoo. Tungod kay mo sakripisyo man ta niya, mag-alagad man ta niya, mao na nga usa po na nga makalipay sa ato Yahaya ay. Sige. Mangita ta diri. Pila na to? Duha na to, no? Sa mangita ta diri. Mayang hapon niyo, Pader. Bulahan ang mga masulubon kay sila lipayon. So sa akong pamalandong, Pader, kining masulubon ta, wa na magilain hunahuna
kadangpan. So ang Ginoo ra gyud mo ay makahatag ning mga butang nga kakulangon labi na gyud sa pagkamasulobon. Ang Ginoo mo imulipay nimo. Basin pa diri sa unahan ang yawa mo imulipay nila. Sige, ato na sa ay kani ko nung layo mo ko nung ni sila yung mga yawanon. Kanang nagkao ping Kadua, no? Aming hapon, Pader. Bulahan ang masulubon kay sila lipayon sa Ginoo. Ang kaguol, ang pagkasubo sa usa ka tawo, hagma na magigana, dre. O wa man kailaing kadampan ang Ginoo ra gyud. So, ang Ginoo ay maglipay. salamat. Posing. Joke. Okay. Ala, yan ay. Isingit gida. Sige. Asa naman tani. Pila na to? Upat na no? Ari ko diri. Ako suwayan di ari speakers kay mura mag di adiring mga langit nunog naong. Kabrad. Mayang hapon, Padre. Para na ako, Jesus Christ, siguro hapon, Pads. Na naman tanan, wa may laing ko, ako, lisod po mo lain ko. Ang wakalipay, ang Ginoo ra gyud. Okay, daghang salamat. Atong pakpakan ang nanubag. So, napo na sila kabuok ang qualified nga moen sa ilang panaw. Sakto inyong tubag. Ang mulipay sa masulubuon ang Ginoo. Muna, kamong mga panalitano, mga bana, inyong asawa, sige gyaw-yaw. Ayaw na lang nag-awaya. Tutuki na lang na. Ingna na lang, Ginoo, Lord, ako gining dawato ning animal. Kahibaw ko nga di gini makalipay nako. Pero kay nagsubo naman ko ron isip bana kay magsigi man lang ginigyaw-yaw. Hibaw jud ko nga ikaw ra gyud mulipay nako. Nguna yaw-yaw pa more. Di ba? Ana. So di ka magsigi ingon nga hunungan na imong yaw-yaw. Ikaw ba? Unsa man ka? Ana, ayaw. Nya vice versa, kamo mga asawa kay kamo man gid mo perming masubo. Ingon mo kamo kunoy perming masubo. Ayaw na mo pagsigig demand sa inyong bana nga mga usab na sila. Kuha na lang, dawata. Nya, paglipay kung nasakitan ka siyang gibuhat o siyang gisulti, kay ang Ginoo mo'y mulipay nimo. Kanang inyong mga kaubas BC, mga libakira man sa nang uban diha. O may siguro og malakaw kat libakon ra man sa kagunay ana. O nya kung naigo na kas ilang pagpanglibak, or naa sa day uban mga mapahitason, mas istrikto pas pari og sa obispo, di ba? Sugay mo diman ba murag as if sila gyud kuno hay sakto, ay ayaw na lang, imo na lang ang dawaton, hilak lang nya, inighilak nimo ingna, Lord, ang mulipay na kuani ikaw gyud, kay kaning niyang among leader di magini makalipay kay yawa man kanig batasan. Pero bisag yawa ni siya, ako gining dawaton, this cannot change my love for him or her. Maana din ang Ginoo, pwede na kang mamatay. Bitaw mga igsoon, ang tinuod nga kalipay naagyod sa atong pagdawat sa kasubanan. Endure sufferings without complaint. Ang akong term ana sa akong kuan, sa akong prinsipyos kinabuhi, go through the pain without complaint. Ana. And God will make you happy. Ako sa akong pagtubo, hilumon ko nga pagkatao, istrikto pagyud kay ko, nya kay tungod nahogban nga nilampos ko nga ako rag yung paningkamot kunuhay in quotation, gamay rag participation sila sa mama nya gikan sad ko pagkamatngog buot hangtod edad kog 12, mag-average sa kog kaduha latuson sa usa ka adlaw,
balikason, nganlag, dakog-o, waysod, kay bugo man kay ko pagka-elementary, sige lang kog kahagbong, nganlan kog bugo, dakog-o, ana kita ng buliing, nya ditong mamab, lamparog mayo, ana. So nahimo kong akada bang sana kanang violente ang akong di lang ko violente outside pero sa akong unahuna mo nang insultador ko, panagsara ko mo katawa, nya kalm ang kanang sana kanang di ko gustong mapildi og istorya. Di jud ko palupig, mangita jud ko rason. O na masana ninyo, klaro mas inyong mga naong. O na, pagsud ako og seminaryo, ako mang naproybahan nga makabuhat kog mga butang nga maayo sa among simbahan, sa akong pamilya, ug sa akong professional career. Murag ako'y hawd. Mo nang gitag-anan ko sa akong usas ako mga uyuan nga active sa simbahan. Usam sa to siya nahiubos nako kay mutubag magyud ko niya. Mingon siya, ikaw musuod kag seminaryo ug mapari ka, usa tingali kas mga pari nga batuon sa mga parishioners. Ana, kulbaan biya ko ato. Pero karon sige naman sila pa-picture. Nga naman, kay akong giagian ang daghang kalisod, daghang kasakit, daghang hinilakay. Unya mao toy akong gigamit nga pag-usab sa akong kasing-kasing. Mo nang dili nako tanto kayong kanang sana seryoso, istrikto, nausab yun, no? Karon wa na nanagigamay ko ang kalipay. Ha, di ba? Lingay mong tupad. Inatanaw ni mo sa kong naong, malipayon? Ingna ko no. Ingna ba, imong tupad ba? Inatanaw ni mo sa kong naong, malipayon ko? Oh, ingon ka siya, okay kayo. Kana, okay na. Pero ang tinuod yung kalipay ka nang mudawat yung kagol, kasakit. Mao kinay tinuod. Wa na yung kay kasakit. Matod pa ni Mother, kuma to, si Santa Teresa of Avila. Siya kasigi kung sunod ang Ginoo nga, take up your cross and follow me. Nagtuo man jud ko nga sakit kay ng cross. Unsa manoon nga sa sige na kong dawat sa akong mga kasakit, tamis man day kay ng kasakit karon hinuon na-addict na noon ko sa kasakit. Giilad-ilad lang jud kong Kristo. Mana ilad-ilad na kang Kristo nga pasana dawata ang imong kasakit, pero ang tinuod ay kada nato dawat sa kasakit iyatang lipayon sa mismong kasakit nga imong gidawat. Mauna ang atong paglaom. Kung kita kabos, ato na ang gingharian sa langit. Kinsa kaha ang dili ganahan o gingharian sa langit. Nga kung kita masulubuon karon, ibutang dayo sa unahuna mindset, duna ni kalipay nga nagsunod. Maminyo na unta ko ni atong December 10, 1990. Sa akong ika-8 nga uyab. Kay pag elementary nako nakauyab ko usa. Kauban akong kargador. Kay ini human na mo hatod 3 ka kilometro butang tong karga, yang napay kargahonon balik na sad mga tos bukid. Nga na say mga babae nga nangarga sad. Ana, adi kuyog-kuyog sa mga to. Ana, ya. So go naman sa kong ibog-ibog 15 anyos. Tirahan sa nako. Sugot-sugot pa sad. Mo toy una ko uyab. Pag high school nako, nakauyab ko 6 ka buok. Na sa high school. Unya, pag college na, 20 years old naman ko, first year college, 1983, kay 1963 man ko, November 24, 1963. Pag college na ko, March, June, padong na ko mo 20, 1983. Niingon dayon ko, kay nagkabuwag na, ang high school sad, kanang inigbakasyon, buwag man dayon, muna, pulihan na saglain. So mo to pag bakasyon na mo pagka 4th year, buwag na sad mis akong katapusang uyab. Pag college na, niingon na gyud ko sa akong kaugalingon, karon og mangita pa kog uyab, pang menu ay na gid ni.
mopili gyud kog uyab nga akong minyuan. Ana, 20 naman ko. Sa amo sa bukid, basta mo edad nagkag 18, 20, ang ayan na ka magminyo, nya kamao na ka mangitag kwarta, kamao na ka mangarga, kamao na ka muhimog uma, ana, mao na kang mo pabuwak og mo pabungas mangga, okay na kinaw. Nya ako na naman ko ana, all of the above man ko. Nya eskwela pa gyud. Ako una ini-graduate, katrabaho, birada yon. Oto nga ako jud tong gipili, gistadihan to na akong bayhana, classmate me, nya tanaw nako murag nindot man akong gito parag lingkod, tupad nami, nya sige naming ila-ila, gikan sa June hangtod sa November. Wa gyud ko manguyab. Ako sang gisiguro wa ba gyud siya uyab. Nya kay naman siya uyab. Di wa ko manguyab kay usas akong prinsipyo moingon man jud ko, di ko manguyab sa babae nga naay uyab. Nya pagka November, ingon man siya nako nagbuwag kuno sila. Di, kuan sa ko. ning nanguyab sa ko niya. Og iya kong gisugot December 16, 1983. Alas 7:30 gabi. Tungod ato sing bang gabi na first day na sa singgang bang gabi. Tungod mi adto padong na mi bakasyon, Christmas break. Tungod mi atong kuan kanang bugtong lobby dito sa Gutsianoy building sa CCC sa una, UC na nakaron. Dito mi tungod ato gatanaw mi sa stage nga naay gapasundayag dito nga play nga ang title Ang Kasal sa Likod sa Simbahan. Dito ko niya gisugot ato. Nya, kadyo kay mi, hiusa kay mi, dungan mi graduate pagka 1987 March. Nya human trabaho na regular na nami pagka 1988 naghimo nami sa among nag-joint account nami kay pobre man pulos namong ginikanan kami ray mo gastos among simple sang kasal. Nya kay ako active ko simbahan, choir og Legion of Mary, suod kay nako mga pare, gisaaran ako nilang daan og magminyo ka Bradyan, ay kabalaka, wa kay bayad dinhi, mutampo pa mig mga litson kami mga pare. Awa na, secured na kay kuwato. So, niset na mi og pizza, December 10, 1990. Ana, wa jud ko'y hunahuna aning magpari. Never gining niabot sa kong hunahuna ang magpari. Ang ako yung focus, magminyo. Og tuod man, pagka unsa yung pagka September 1989, na-stroke akong papa. Half body paralyzed. Motong naingon ko sa kong uyab, pwede di lang sa ta magminyo next year. Kay mura magbugat. Siya, sige, okay ra gyud. Puna na to another year. So December 10, 1991. Igo gyud nga na-relax na ko the following year, 1990. Sus pagka November 1990, niagi ba tong bagyong Ruping dinhi? Murag wa to dinhi moagi no? Dito age? Basta dito sa Cebu, grabe itong pagkaguba. Ang akong balay nga gitukod-tukod para tato namo babaw o gubos ang kuan naigo sa bagyo na ground zero. Pagkabungkag sa balay niya akong papa paralyzed pa, murag di nako wala nako sa kuan, wala nako sa hunahuna nga magminyo. Motong niingon ko niya indefinite postponement, 14 niyang laguta. Abi niyag nanakoy lain. Ang iyang accusation nga nanakoy lain kay ko nagon mi 7 nagon mi katuig. Ni siya nanakay lain, di ni imong kinaiya nga moatras og kaning kalisod, kaila ko nimo. Di ka mahadlok ani nya. Kita guys, una estudyante patawa tay hapit kwarta. Okay man gani karon na noong pulos na ta regular sa tong trabaho, din agi ni rason ani nga hadlo ka nanadyo kay lain, nakuha lagi koy lain. Isa to prove nga wa kay lain, minyo ta, minyo or buwag. Sige kog hilak, tulo ka adlaw jud ko sige atubang niya o tulo ka gabi sige kog hilak, di lang minyo, di lang buwag nya. Kay pag ikatulo na di naman gid siya mo sugot, isog mo yung kaysa gahilak sad siya. Nagsige na ko gunahon na dito na ko nisugod og konsultas Ginoo. Lord, unsa man
Lahuson? Nako lamdagi ko kay murag wa na ko kauna kay perti man gyud akong gugmahan niya. Super in love man gyud ko niya gyud. Lagi. Hangtod gani karon. Onang ang nahitabo ang lamdag sa Ginoo nako andam ba kang mupuyo or kuyog sa usa ka babae nga dili mo tuon nimo nga imong gisultihas tinuod gahilak na kang nisultis tinuod dili mo tuon nimo nakubitaw no unsay kapuslanan nga ang akong gisulti tinuod naghilak na gani kong gasulti di man mo tuon ako. Niingon ko, sige, akong gidawat, alas 8 gabi December 27, alas 8 gabi brown out pa tong tibuok Cebu, ngit-ngit pa kayo, kay bago pang nahumang ruping. Akong gidawat ang buwag, pag-ingon ako, sige, buwag lang, nikurog ang akong ngabil, diari. Sige, buwag lang, di ko kato niya, dito man dapit sa Danau. Ang ilang boarding house kanang Mitsumi kay ana sa trabaho sa Mitsumi. Nya nanay boarding house unahas Mitsumi nga nay second floor na beranda diha. Hangtod karon naa pa na. Muna inigagin ako ng lugar mo tan-aw jud ko ng beranda. Aka na ba ana ba kanang iya ba murag terrace ba. Mo tan-aw jud kay diha mamigay istorya, diha mami nagkabuwag. Alas 8 gabi Pag naog na ko sa silong gaatang kog sakyanan, ang nasa kong unahona maghikog ko. Maghikog yun ko. Nako ipakita nako nimo nga tininood ding ako magpakamatay ko karong gabi una. Nya kanang Danau mga sakyanan basta magabi mura na nagmulupad pati kusuga kay magdali na sila nya mingaw ng daan, magdali na aron makapasahero pagyud. So gasigi ko galingkod ko kada na imusod mo irog ko padong sa pultahan. Kada na imusod irog ko dapat pultahan hangtod na extension adto ko lingkod sa extension. Kay akong gusto nga igagi atong may dapit sa may Compostela na amra day mingaw kayo mga nipa nya nay murag bridge ba bridge nga mubo ra sa kayog railing nako inigdulhog da sa kanan anha ko moambak hugo nga tos ubos malinaw ang tanan ana sus karon kusog na kay sakyanan padung na gid ngadto ako buwana desidido na jud ko moambak na masay nilamdag sa kunghuna-huna nga niingon ug moambak ka kinsa may muatiman sa imong papa paralyzed ra ba to nya kay ako papas boy man ko pinangga makay nako kong papa nako bitaw no kinsa may mupakaong papa nako sige Lord inig kaayo na lang papa maghikog ko wa ko madayog ambak sus swertiha wa gyud maayos papa wa gyud maayo pagka 1992 napuna na no sa akong maguwang nahuog sa mong hagdanan na paralyzed na sad karo duha na ko ang paralyzed kinsa pay makahikog ana og mao dito hinungdan kadto daing maong kasakit nga portig yung sakitas akong gibati mao dito hinungdan nga gi-shift sa Ginoo aron ang akong tumong moabli ba ang laing avenue sa bukasyon ang pagkapari. So nahitabo ni 1990 na akong maguwang 1992 na paralyzed pagka 1995 nisod ko sa seminaryo gibiyaan ako ang duha ka paralyzed yan naingon dayos dili to pag ikyas na relax naman ko sa kasakit nangita na ko kinabuhi nga pirmig yung naay kasakit dako mura ang pagkapari gitingali ana moto ngadto ko sa pagkapari ingos papa nya dong musud ka sa pagkapari kinsa may mupakaon namo nako ingon man Ginoo pa nga siya ray mag-igo God will provide reklamo mas papa pagsuon nako seminaryo og kuan kana ganing June 13 1995 pagka August 28 sumad karon patay na yon nako ngano bita reklamo ka da patay noon debitahin namatay sa papa kay 6 years na siya nga half body paralyzed nya gi-atake siya mayo pagwa na nako namatay mga kasakit ni siya nga ning resulta nga niya na koron aning kinabuhian nya pagka-ordain ako pagkapare 2004 June 22 2004 pagka November gitawagan ko sa bana atong akong uyab sa una nga ako'y pabunyagon sa ilang ikatulong anak
Wa jud ko magdumil dito ko sa UST ato bay. Ditso jud ko lupad nga resibo gikas airport, ditso jud ko sa simbahan aron mo bunyag. Ya pag bunyag nako dito, wa nami magkita sugod 1990. Sunod na mong kita 2004. So excited kay ko. Ya pagtanaw nako, okay ra man gyapon kayo, may mang pagkaamping. Pero pag dool na ko sa bata, ang unang buhatos pare, badlisan man na, kurusan man ang agtang, no? Anang gidawat ka, pinaagi sa timaan sa cross. Pag dool gid nako, siya may gakugos. Akong pagkuros nako, nakaana jud ko sa kong hunahuna ba nako sus ako gid unta ni. Astilan. Pero wala ko nagbaliyo, ana. Wala ko nagbaliyo. Karon suod na kay niya og sa iyang bana og sa iyang mga anak. Nakuha rin na balang ko sa anak kay no? Awa na lang sa ko. Sakit ng hawak. Ang kasubo mahimo gid ng kalipay. Nya dili lang ikaw ray lipayon, mahimo sa kang agent of happiness. Og napa may daghang kasubo nga akong giagian nga mas grabe pa niya akong gisulti ninyo, mao na ang resulta karon tingali gigamit ko sa Ginoo gamay aron makahatag ninyo ginagmayng kalipay. Di ba? Nara na siya. Mo ba na magsige mo pa-picture nako, pa-picture mingon din ko wala mo kibaw. Bunga gini sa akong mga kasakit. Ngana. Kaysa una wa man magpa-picture nako. Wow. Ako'y magsigig sa liutot mi pa-picture. Karon wa sige nagpa-picture nangailad ra mo napagi mo adto nako kadto sa parokya magsiging hala pa diroy kagwapo gid nimo nako sakto ba kani siya sa kabuot no. Makapangutana ko sa pero sige lang nauna na pagbuot sa Ginoo. Ikatulo mahuman ba ka tani alas 5 no. Adi lang napa may unsa oras pa. Uy napaday 1 hour oy. 1 hour pa? Oh, sige, kahuman pa tani. Ikatulo, bulahan ang mga mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Sige, di lang ko mangutana ani kay para di madugay. Kinsa man ning mapaubsanon? Ang mapaubsanon maunang tao nga magsigi ragyog dawat way reklamo. Paubos ba? Humility. Kay matod pas mga etymological analysis aning pulungang humility from the word unsa ni bay? Humus, Latin word. Humus or humus unya ang iya anang meaning sa ato yuta or soil. Nya kanang yuta di amnas ubos. Tanawang yuta di ba mudawat ra gina bisag unsay imong ibutang hugaw, limpyo, plastic bisag unsa iya ginang dawaton unya dili pa gina siya mudawat lang iya pa ginang ampingan mo nang di siya magsigig lihok-lihok panagsar gina mulinog ang yuta para ni karon nganong nabutang man nga structure kay niya may yuta nga stable niya wa maglihok-lihok mo na nakarelax ta karon pero iniglinog ani hibaw jud ko alibwag giburog panagan stable pasabot kung ako mudawat ko nimo nga mapaubsanon maging sino ka man nothing gonna change my love for you. Siya og mo na gibasihan mapaubsanong pagdinawatay sa bana og sa asawa inigkasal tanawa ra gud na kung sa inyong gidawat inigkasal ba kung sa inyong gisulti kani moingon na jud ko mo challenge ko ani kisay mo dool diri nga naka-memorize pa unsa inyong gisulti nga magdungan mo og sulti pagkasal dire babae o abisag kinsa ninyo basta katubang inyong panaad bas kami nyoon gina i-recite diri palihog kay para nako one of the best commitment of acceptance kana yung panaad kami nyoon kay nga rin unsa na mamong wa na mamo kahinomdom
May panuming mga par... Oh, dara. Ali, Brad. Yes, Brad. Awa, ha? Kani, nagahilak na guys siya sa iyang panaad. Brother, ayo taon. Mo ni akong gi-recite, gi-memorize gina ko ni. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna, sa kalipay ug sa kasakit, sa kapiskay ug sa mayong panglawas. O may na ba? Kasakit diya, kasakit ug sa kalipay, sa mayong kahumugaway o kapitos, till death do us part. Okay, kay Brad. Salamat kayo. Tanawa, di ba nagkasayop-sayop? Di, sa iya na itong karatol. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway ug sa kapitos sa sakit ug sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. In English, grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better, for worse, in sickness, in health, for richer, for poorer, till death do us part. Maunay makapastable, wa na kinahanglan na ang divorce. Para ranas mga pagarbuhon ang divorce. Pero sa mga mapaubsanon, wa na kinahanglan na kay for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ta mga matay, mahuman atong panaw dinis kalibutan. My hope is in heaven. Magbuwag ta inig kamatay. Ana, natagaan ta mo og sampol. Kung ang imong bana, pagkahuman ninyog minyo, portig yung buutana, tanang sweldo, ihatagid nimo, tanang kinitaan, ikagi nagkupot. After 10 years, manager na siya sa kumpanya, din agyod mo remit ni mos kwarta. Masuko ka, dili. Yawan on ka. Ay, kasuko. Nga naman, kay pagsaad nimo dito simbahan, for richer or for poorer. Katong magsige pa siya remit nimo siyang sweldo, mo to'y gitawag og richer. Karon kay lahi naman yang girimitan, ang inyo namang silingan yang girimitan, poorer. Di ba? Unya, ikaw niya pader, sakit man kay na pader. Aw kadto tingaling panahon nga ikaw iya pang sige uli siyag sayo, kisan dayon ka, layog-layogon dayon ka, kuot-kuoton dayon ka, nindot kay to. Ana, pero karon lain na may iyang gikuot-kuot ang silingan naman. Sakit na sana siya. Di ba? Nyaningo man ka for better or for worse. Di ba? Ana. Tanawa, dang tanag mga 30 katuig, anha na gina nimo, labi mag-agas ng laway, mag-ana na. Ingon din ka, in sickness and in health. Imo na siyang limpyuhan, sus, ding animal. Sa maay paniglawas, lain ang nakapahimos. Karong niya, mag-agas na lang iyang kaugalingong hugaw, ako na tayo tiglimpyo, pero in sickness and in health, may ratag, mauna kag kamatay. Mao na ginasya. Mao na humility. Mao na makapahiusa sa panaw natos kalibutan. Kay guway pag dinawatay, gitawag na sa atong sacramental nga term, communion. Ang simbahan is a communion of the faithful. Ang BEC is a communion of the faithful. Unsaon na to pag communion og di ta magdinawatay sa tanan yung aspeto, we need to be humble. Humble. Sige, lingay mong tupad. Ingna siya,
sugod karon. Yan. Nasugod karon, din adjud ko mo reklamo nimo. Ano? Nindot kay na isulti sa mga bana o asawa, mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak, nawa ang communion sa ginikanan og mga anak, kaya mga ginikanan siging yaw-yaw sa mga anak. Kana manggong yaw-yaw, kanang pangasaba, makapawagtang na sa ilang koneksyon diha nimo. Kamo mga asawa, yaw-yawa na nimo imong bana, maputol dayon ang inyong koneksyon. Kay matod pa sa psychology, psychologist man niya. No? Oh. Inigsulti nimo negative so sa katao, musira day ng iyang mga windows and doors. Muna magsigi kag sulti, mura na lang kag nakigsultig bungbong, naglurat ang mata, wa nay nisod. Kay sirado na ang mga pultahan sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Pero imo na siyang tagaan og love, acceptance, forgiveness, understanding, labi nagpirmi nimong padunggon, maging sino ka man, mamahalin kita. Mga abli na ang tanan og magtaghoy-taghoy na siya, maglakaw siya. So sana all. Ana na siya. O na, kamo mga asawa, kung ang inyong bana di na maminaw ninyo, ayaw mo pagsigig yaw-yaw. Paminawa siya. Siya mo'y paminawa. Kay magsigig ni kag yaw-yaw niya, musamot na ginang din na maminaw. Asam na siya padong, adto sa cellphone. Nga mo, text na siya dito siyang cellphone, iyan ang imayde. Amayde ba'y tawagan na? Okay ba? Kana bang imo i-post ba? Hasol ning makakuyog tag plakang guba, alingug-ngug kaayo. Ayam na i-post ana. Nga katong iya mga friends nga nag-monitor niya, moingon mo sa to nganong mag-antos man kanang plakang guba nga niya may brand new. Nindot panig music. Sa sus naa pa lang di ay bisag unsa ka mahal akong bayran. Nya mo sa to, mo text man sa tugbaw sigon nganong mo bayad man ka nga libre man ni. Oh. So na, pare, sige hagyaw-yaw sa parishioner, nya inig-report sa obispo, di pag yun paminahon, na, mo text gyapon na. May pagwa na lang ko nagpare. Sabi tao, daghan ba yamin nangandoy nimo? Ngano masad ka pa din, ahat man kapag kapare, nga daghan man taming nangandoy yung tanimo. Ana, siya sus na adi ay, kay bawo pa lang ko. Kanindot gid unta. Siya, dana oy, nag-text na nimo ang usa. Ana din, mahibong lang obispo, mukalit lang kawagtang sa parokya. To na dito. So ana, technique, practice humility, and we can destroy all attacks and bondages of Satan. Kanang imong anak nagiharian na siyawa, sige hila naghigugma, matangtang na. Mao na gigamit ni Mama Mary to destroy Satan totally on this earth, ang iyang profound humility. Mana? Na, padayon ta. Hala na mo diya. Ikaupat, bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaon niya sila. Pasti lang nindota na tagbaon. Sige, mutuyo ko ako mong pangutanon anang do na pa ba kay gikinahanglan sa imong kinabuhi unsa man. Sige ha. Sige. So good sa ta. Tantanahon niyo unsa may imong gikinahanglan sa imong kinabuhi. Maayong hapon kaninyong tanan, no? Natong tanan. Siguro orag ang akong kinahanglan sa akong kinabuhi mo lang siguro ang akong kapiskay sa akong panglawas kay siguro murag gihatag na gyud sa Ginoo. Ora po tayo ako po. Yahaya.
Kung pari pa to, wa na ko magkinahanglan og kolekta. Ano? Very good. Unsa may inyo pang gikinahanglan sa kinabuhi? Mga apon, Dre. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawo niya sila. Bulahan, ako sa akong kagalingon, Dre, bulahan gyud kay unsay ako ang mga problema, ako tiyong idangop og sa Ginoo, ug maningkamot gyud ko nga di gyud ko mahimulag sa Ginoo. Napakaygikinhanglan wa na. Napakaygikinhanglan wa na. Nara pod. Awa, pagyapon kakatuman. Bita, joke lang na. Ari sa ko diri speakers, katulo. Unsa may imo pang gikinahanglan sa imong kinabuhi. Arita sa kata diri, sa katagamay. May hapon, Dre. Para nako, ang akong gikinahanglan, ang mayong panglawas, aron sa kabubuton sa Dios makaalagad pa ko sa mga katawhan, katurang Dre. Kani siya ang yang gikinahanglan picture ra gyud. Dagan kay Dre, rejection from the family. Din sila mga kuwang nis pagtagad din sa unahan. Sige, salamat kayo. Karon ari na sad ta diri sa unahan. Unsa pay imong gikinahanglan sa imong kinabuhi? Good afternoon to everybody. Ang gikinahanglan ako sa kong kinabuhi mao ang pangayo ug dugang mga grasya sa Ginoo nga makapadayon ako sa pag-alagad kaniya. Lota eh. Pwede na to silang mabuhi. Unsa pay imong gikinahanglas kinabuhi? Ang akong kinahanglan sa akong kinabuhi nga mutaas pa itong kinabuhi para sa pagpadayon sa itong mga pag-alagad sa mga katawhan nga nakinahanglan kanato. Dota, mura mo sa siya pare. Pare. Adi pare no? Kari may pare din. Sige. Karon kanang naapatay panginhanglan sa tong kinabuhi nya murag dili ta mahimutang kung dili moabot gani mabalakat ta kung di maabot pasabot ana masinupakon pa ta sa mga sugo sa Ginoo. Moy usas mga meaning anang ikaupat nga ang katagbawan sa ato diyang kinabuhi naa sa atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Tanawa ha, ang mga sugo sa Ginoo tagbaw gyud ka. Nawa ha, ingon siya kung tamparuson imong pikas aping unsa man ipasagpa sang pikas tagbaw gyud ka kay bali-balihon man gyud kag sagpa. Di ba? Napa siya giingon nga kung dunay mukuha sa imong kamisin ihatag sad ang kamis sa dentro. Kung dunay mukawat sa imong butang ayaw na kinig bawia. Kung dunay muhulam nimo ayaw na paningil og bayad. Kung dunay mo papasaan nimo 1 ka kilometro sa iyang karga himuang 2 ka kilometro ana ang kuwas Ginoo makatagbaw gina siya ngano makatagbaw man nga mura magdita kauyon ana ngano man kay ang
kabubuton sa Dios igo gid na sa panginahanglan sa atong kalag. The soul, di ba naigingon diha sa Salmo, my soul is thirsting for you, O Lord my God. Ang atong gitagbaw kaning atong panginahanglan kasagaran, ang atong lawas mo itong gi-address dili ang atong kalag. Kanaming tagaan pa kog taas nga kinabuhi, tagaan pa kog mga grasya. Unsa man grasya ha? Pagkaon, kwarta, healing, ana, para manas lawas. Pero ang sugo sa Ginoo kanang iyang kabubuton, igo gina imong kalag. Nya ikaigo sa imong kalag, matagbaw na imong kalag, maapil ang imong lawas. Because sa gito ng kalagbay sa philosophy bay, ako ning ang iyon kay may kay ni sa philosophy, sa to'y philosophical relationship. Na masaday kayawa di adol. Di maduol, musyagit principle of life, matod pas philosophy. Sinang kana principle of life. Sa to pa, ug wa nay kalag, wa nay life. Lingian na imong tupad. Ing nagwa na imong kalag, wa na kay life. Tanawa ng kanabang kuan ba, kanang patay ba, gibiyaan man as kalag. O tanawa napa nay ginabuhi, wa na nya. Kung kanaray imong tubagon ang panginhanglan anang lawas nga maghigda ra man na, malata ra man na madugay, di ka matagbaw. Kay ang lawas matud pa sa akong papa, di man to philosopher akong papa. Si papa duha ra to kasimanas grade 1 na human dayog eskwela. Nya si mama sad tulo ra sad kabuan sa grade 1 ni graduate sa dayon. Mao tong maglisod sila suwat. Pero si papa may mga philosophical kuanto siya, prinsipyo ambot og nadunggan ra bakato niya. Niingon siya kaning pangandoy nato sa tong lawas, mura ni siya og gantangan nga way lubot. Kaysa una di pa man to kilo-kilo, kasi nakabot ini kanang gantang-gantang pa ang takos. Taas kamot, mga tiwasono na mo. Kung nakaabot mo na, tiwasono na mo. Kaya ako nakaabot sa kuana, nanako ron sa 61 nako. Anang gantangan, takso na, unya, kalison. Kalison. Mo na gigamit sa na ni Kristo, gigamit atong translation sa Cebuano nga English, nga tagaan mo sa Ginoo, punon, siksik, liglig, umaapaw, uyogon, og mag-awas-awas, di masod sa imong gantangan. Pero kana kunong pangandoy nato sa atong lawas, matod pang papa, mura kuno na siya og gantangan nga way lubot. Nga bisan pagsudlan nimo usa ka sako, dili gyud mapuno. Bisan pagsudlan na nimo imong lawas og $30 billion, di gina makontinto. Bisan pag muabot na nag $200 billion, di lang gyapon na makontinto. At tanawa na sila si Elon Musk, sila si Bill Gates, sige lang yapog paningkamot, hantod na lang yun, di nahapit kalakaw, sige lang yapog paningkamot, kay kuwang pa. Pila na imong net worth? $200 billion, $300 billion, kuwang pa. Pero tanawa na yung tagbaw kay kalag, samang San Roque, uy, iro na lang naghatag og pagkaon, tagbaw na, wala na akong hahanapin pa. Di ba? Kisa man yung ganahan sundon, si Elon Musk o si San Roque? Ilas biya ninyo, San Roque. Congratulations. Muna, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios makatagbaw. Unsay kabubuton sa Dios para sa asawa in relation sa bana. Ephesians chapter 5, Colossians chapter 3, niingon diha, asawa, sunda ang inyong bana sa tanang higayon. Sama nga si Kristo maoy gisunod, sama nga ang simbahan nagsunod ni Kristo nga iyang bana. Kinsa dinhing asawaha nga di gyud magsupak-supak sa bana ta sa kamot. Nang di gyud mo yaw-yaw ana, okay ra gyud. Pulos giday mo mga yawanon nga asawa. Usba na ha? Di na mo'y kabubuton sa Dios.
Mabasahan nyo, Ephesians chapter 5, Colossians chapter 3. Mga bana, ingon sad si Kristo, mga bana, sabasad, higugmaa ang inyong mga asawa, o pagpakamatay kamo, alang kanila, aron inyo silang ikapresentar ngadto sa amahan, nga way bisan gamayng buling. Sama nga si Kristo, iya sang gilimpyuhan ang simbahan, iyang gihatag ngadto sa amahan, nga way bisan gamayng kusnot or kanang kisoba, kay giampingan gitas Ginoo, iya tang gipakamatyan. Kinsa dinhing mga banaha nga anda magpakamatay para sa inyong asawa, tas kamot 1, 2, nagi mga bakako, no? 3, 4, aka na, okay kayo. Basta matinudanon sana sila, okay ra kayo. Oh, wangon kita. Karon, unsa man say kabubuton sa Ginoo para sa mga inahan ngadto sa ilang mga anak. Diba mo? Nagya po na diha. Ephesians chapter 5, Colossians chapter 3, ningon gihapon diha, mga ginikanan, ayaw ninyo palaguta ang inyong mga anak, kay basin unyag mawad-an sa paglaom. Pasabot di ay, mga ginikanan, kinahanglan yung sundo ninyo ang tanang gusto sa inyong anak. Ayaw silag palaguta. Ayaw. Kanus aman maglagot ang anak. Panasigihan ni mog sugo. Ang gusto sa anak, kung sa ilang gusto mo, mo sundon. Magsigis lag duwa, computer, padua. Nya tagaig snacks. Nya yung napakay-load diha day. Napakay-load dong. Additional load. Okay, sure. Oy, magsige nag inyong anak, magsige nag ingon lang, kanais ni mama, kanais. Pero sige yaw sige ro duwa de kung ka rin yung kwan diha, cellphone. Sabab, sige pa mo off na. Tig off, hapak ko na si mong naong. Mo-off to dito, magsige, may ratag matay mo. Patay yun. Oo na. So, gustos Ginoo nga di gyud. Nya kining gisulti ni Kristo natuman ni Jose, ni Maria ug ni Hesus sa ilang relasyon isip banag asawa. Tanaw si Maria. Si Maria mo'y gikonsaran sa Espiritu Santo. Diba ni ha? Siya mo'y gikonsaran sa Espiritu Santo, dili si San Jose. Pero sa pagkaminyo na nila, si Maria magsigig sunod sa desisyon ni San Jose. O ang Ginoo magsugog anghel, si Jose na isultihan, dili na si Maria. Di ba? Jose, panuktok, tuktok sa Jose. Wa may ni kuan Lord, wa may ni dawat, sirado man tanan, di man mo dawat, siya, tulas unahan, tulaw na, pagabot ito, dito sa pasungan sa baka, kaya dinhilang na panakas Maria, kay hapit na mo anak. Si Maria pag-abot sa pasungas baka, wa gyud ka kadungog ang gibutang nas Bible nga ningos Maria, uy Jo, pag-sure diha. Unsa mga klasihas bana ani ko nimo panakon ani nga kuan man is mga hayop. Wa jo kay bakitan diha bisag balay pangita dito uy. Unsa mga klasihas pagkabana ka? Wa, si Maria ni anak ra sa didto nga wa gyoy bisan gamay nga reklamo. Di ba? Tungang gabi gipukaw si Jose pinagig damgo. Jose, bangon, dad-a ang bata o ang iyang inahan, pangagyo mo sa Ehipto. Alas 12 gabi, gipukaw ni Jose si Maria, Maria, adto na ta, bakwit tas Ehipto. Kalayo ana, gikan sa Jerusalem, padong sa Ehipto, maglakaw silang tungang gabi, wag yun mingos Maria, uy Jose, tinuod kang pakuan ng kasanghel niya, damgo rarabato. Sa pagtsur diha ako gani nga gikonsaran ko sa Espiritu Santo, wa man gani ko ingna, ikaw na noon pasidlakon ka natong adlaw usaw kangit-ngit aron wa gyud gibutang sa Bible si Maria ni sunod ra gyud ni Jose, wa gyud reklamo. Muna kamo mga asawa ay gimog supak, sige lang yun. Kabliton mo sa inyong banag alas 4 sa adlawon, sige atubang dayon.
Edad na kag 78, imong bana 80 mo kablit ya pun sukol. Mga tangtang alab lagos na lay mahibilin kumbati yapon. Ngano man di ay. Maong ka ni. Kami no kabliton Miss Madre dili me. Yan. Pero butiksan Miss Madre mo reply pod me. Nga man ang Madre usay, Father, how are you? And siya, lonely sometimes. How about you, sister? Yung sister, like you. Pero ilang nasumbayan. For the love of God, with Jesus. Pero usay, sipiat yun usay. Ay naman to. Number 5, bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Aka na di na no need to explain. Sa ato pa di ay ang dili maluoy wa say kaluoy nga madawat. Kung ang imong kauban sa BC di na mutunga, unsay mo isulti? Moingon ka? Wa gi batasan, di mutunga. Sige lagsaad, ayaw inakaluoy niya, kutobra saad, way tuman-tuman. Kanang kaluoy, mga igsoon, divine mercy, kaluoy, para nas mga makasasala. Para ginas makasasala. Mauna, nga kunwagan na ikamaluoy, di sa kakapasaylo. So, mercy is for sinners. Pero kita lahiman, ang atong mercy, para raman sa kanang mga hapitway gikaon, kanang mga bata nga gi-abuse, di na maoy. Ang mercy para ginas mga makasasala. Mao bitaw kita gianhitas Ginoo na ay divine mercy because we were in the state of sin, in darkness. Matod pa sa Gospel of John chapter 1 kanang prologue, the world was in darkness. Darkness is sin. Kung ang imong bana mangabit, unsa imong isulti? Kaluoy sa akong bana nangabit. No. Nindot kayo. Iguli sa imong bana kay naluoy man kaniya, kadlaw na siya ni uli. Unsa may imong buhaton? Imo siyang atimanon kay kaluoy sa kong bana luspad kay gnaw. Kay maughan magina siya dito sa Purot man ginayang energy kay kana kunong kabit ako man nagipang interview kani mga laki ambot kamong nakasuway direk pangabit tanawa kunog sakto ba ni ilang gisulti kana kunong magkabit kuno pamaulan jud kuno kana nighuman kanang kabit ba pamaulan kuno ka ingon sila pa kasuway ha ikaw ba kasuway ka na ba pamaulan kuno na nakaunya di ang asawa di ay ingon siya sus ang asawa pa dir puul na kaistanan. So sa ato pa ang kabit makapamaol, ang asawa makapuol. Muna iguli sa imong bana gawas nga gipamaulan kapoy pagid na. Kapoy kay gipaspas pun tong mayo. Ana. Nya unsa may imong buhaton isip asawa? Atimana. Oh, kotawi o gatas, Milo o kuan kay para mabalik dayon ang iyang energy. Nya imo siya paimnon. Nya ighuman kay kapoy man kay signaong, imo na nang pakatulgon sa inyong kwarto. Nya malimot na lang naghubo sa iyang sinina kay kapoy naman kayo, ika na lay mo hubo sad sa iyang sinina. Nya makit-an day nimo daghang kay mga pinaakan dinhi ana. Ingon day kasus kinsa makan Draculaha ang nipahimos ani akong bana. Imo lang sang tambalan. Ngano man kay kabubuton sa Ginoo nag-ingon man care the sick. Di ba? Care the sick. Nya sakit to no nagipamaak man nag Dracula. Imo lang sa panambalan. Nya mohilak dayon ka, Kay sakit ba gyud gayo, hilak dayon ka. Mahinumdom dayon ka sa number 2 nga beatitude. Blessed are you who mourn. Bulahan kamong nagsubo kay kamo lipayon. Mingon ka maugid ni ang source akong kalipay. Andota no?
Una ikabuntag, andam na sa kanyag pamahaw, andam na tanan, just smiling kay kagnaong, ang imong bana, maglihas-lihas ang mata, dili kay mo tanaw nimo, pero ikaw, smile na yung kanya, may na yung bana, sigag smile na, siya, happy lang ko, nga naa ka, miss you na biya, ingon na yung bana, tamparuson, tanong ka ng buhanga ka, miss you ka, ari na ta sa sunod niya, ano? Ano na siya? Kaluyi. Kaya nga naman, kanang makasasala, ang iyag yung direct connection nato aron dadon taniya ngadto sa impierno. Tanaw ha? The direct contamination of sin is when you get angry sa makasasala. Kung masuko gani kas makasasala, natakdan dayon kasiyang sala. Di ba ang COVID ka namang fluid no? Fluid mo na magtap-tap ta. Ang sala sad masuko ganikas nakasa, takda na ka. Oh. Nanglitan, imong bana gikas kabit. Unsa man na? Asa man na siya padong og mamatay? Impierno, langit. Kaklaro ana, impierno. Nya ikaw, wa man ka mga bit, nara man kas inyo, gatiman man kas inyong balayog sa imong mga anak, asa man ka padong? Langit. Nya pagsakas imong bana, purti man imong sukua. Asa naman sa kapadong? Oh, tanawa na takda na ka. Pero maluoy ka niya, maingon ka niya nga, la kaluoy ni mo dong nakakuha na ka, nakapainit na ka. Karon palagi ka naabot. Di jud ka matakdan. Di ba? Muna si Kristo wa matakdi sa atong sala kay naluoy siya. Sa dihang gilansang siya sa krus, ang iyang gibati sa naglansang niya sa krus, naluoy siya. Mutong naingon siya, amahan ko, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Muna inigkulatas imong bana nimo, ing nadayon, pasaylua siya kay wa masayod sa ilang gibuhat. Patiran, bitakag kusog kayo, ay kasakit, ay, wa gyapon ni siya masayod sa ilang gibuhat. Ana, hawa, di ba hangtod mamatay ka, wa lang gyapon siya masayod siyang gibuhat. Pero ini kamatay nimo, anhagi na siya masayod siyang gibuhat. Tanawa, magsige na naghilak-hilak, anas imong lungon. Masaylo ako. Ikaw dito gahigdas lungon, igo ra ka mo ingon pikat. Happy naman ka. Imo na god ang gingharias langit. Di ba? Hari natas ika-unom. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Kakita na mo Ginoo? Kinsay nakakita nas naong Ginoo ta sa kamot? Oh, nana. Kung pangutanon si Bishop na kita sa dila kong Bishop kay mahadlo ko karila ako. Kinsay naong Ginoo imong kita? Guwapo kay siya, Father. Kuan kanang December 18, 1998. Kanang culmination of the year of the Holy Spirit. Si Bishop Mangira nagmisa sa ABC Gym. Dayon, pagdayon akong luhod kay consecration na, ang ostiyas nga nakadako, murag di dako, pero abi nako og imagination lang to nako. Pero later katong galuhod nako, akong nadunggan ang tingog nga nindot kaayo, Father, nga dili na siya gabinisaya. Di nako masabot ang iyaang language, pero kabalo ko unsa to iyang istorya kay kabalo man ta sa misa sa Bisaya. So niya murag na ay nag-background nga kanta sa angel. Dayon ni abli akong mata kay di naman tingog ni Bishop Manggiran. Dayon pag mata nako akong nakita usa ka pari nga perting pagkagwapuha, batanon pakaayo siya. Dayon sidlak siya, sidlak ang iyang pagkaputi. Dayon nipiyong na pud ko. Dayon nibuka na pud ko kay dili na gyud siya gabinisaya. Dayon siya ra gyud gihapon during the consecration, hangtod nga during na sa pagpakalawat nga ninaog na siya sa
sa stage, kay sa stage man kami sa siya, to man dito ang kuan altar. Pag naog niya, isa pa nako siya nakitag balik nga si Bishop Manggiran na siya. During the whole consecration, akong nakita usa ka pari nga perting pagkagwapuha. Nga hamis kaayo nga walay kunot. Dili gyud siya si Bishop Manggiran. Peligro ni. Bitaw, salamat. Kanang ingon ana, gitawag mo na siya og extraordinary manifestation of the face of God. Kaya duha man ni kapaagi ang pagpakita sa Ginoo siyang naong na ay extraordinary, which is very, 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 very rare, ug naa say ordinary. Nakaron, unsaon na to pagkakita sa ordinary? Kay kuya man kay ni siya, og ang iyang makita dito ay consecration, katong gwapo kayong pare. Pagsunod nga misa, nga iyang natambungan, usa ka pare, nga iyag yung nahibawan, nga iyang pag-umangkon, gipamabdusan. Nya mao'y nagmisa. Basig din asya ganahan mo tan-aws naong pare. Labi nagyog dili, nagyod mausab, naong lang yapos pare. Nya kahibaw siyang gipamabdusan ang iyang pag-umangkon. Di naman kakarilit ana, atong, pero nindo to, katong experience. Pero ang kuyaw malimot as ordinary face of Jesus. O kung sa may ordinary face of Jesus, nasa giingon ay Mateo chapter 25, 31 to 46. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Nya doon na siya unom kanaong nga iyang gipakita diha nga mao'y iyang naong. Ingon siya, I was hungry, I was thirsty, I was naked, I was homeless, I was sick, and I was in prison. Tama. Kinsa ninyo dinhi ang makakita sa naong ni Hesus sa mga taong gigotom? Labi na gyud kun ang taong gigotom maotoy number 1 na kawatan sa inyong lugar. Unya manuktok dayon sa inyong balay og moingon, sister, pwede ko mukaon, gutom kaayo. Nya kadaghan na kagikawatan niya. Unsa man? Kakita pa kas naong sa Ginoo niya. Og di gani kakakita sa ato padili limpyo ang imong kasing-kasing. Di na putli, hugaw kag kasing-kasing. Unsa man ang hugaw? Imong gitigom ang imong mga biases, kanang imong mga kahiubos, imong kalagot sa mga tao, imong gitigom. Mo na pagkakita ni mos tao, din ang kakakita niya isip tao. Ang imo nang makita niya, ang imo nang bias, ang imong kalagot niya. Muna daghang mga asawa din amo sangpit sa ngan sa ilang bana, din sila kaila ang ila ng ingan niya nasa ning sugarol dako ay, niya nasa ning animal dako ay. Ana kana mga nangutang ninyo nga wa mo bayad, moingon na sa ka niya nasa ning bagagnaong, di nakakaila siya ngan kay di naman kaputlig kasing-kasing. Niya inigmisas pari, dili na kami niya nasa Spadersiano ay, moingon sa ka niya nasa ning mga insultador pari ay. Kaya giinsultuhan man ka, nakasabaan man ka. So, unsaon man pagputli ang kasing-kasing? Unsaon pagputli? Ha? Unsaon? Ang kuna nga ikaw makasasala. Nga ikaw lapok ragyod ka. Nga lapariha ragyod tang tanan, pulos kita mga impiernohonon. Ora gyud na. Pariha na ta. Di ta magkuntis atong naong o sa atong batasan. Haron mapariha na ta. We are all dusts, and unto dust you shall return. Kaming mga pare, maimpirno ragyapon mi. Apil na ng mga obispo.
Ikuyog pa na nato mga kardinal o Santo Papa. Sama sad ninyo, maimpirno ragyapon mo, bisag mga leader pa mo sa parokya, leader pa mo sa BEC, bisan pag inyong naong naa na ginas BEC, hago mo maayo, pwede gyapon mong maimpirno. Basta dili na mo putli o kasing-kasing. Muna ingo si Jesus, kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, may kayo mong mulimpyo sa gawas sa inyong mga tasa o mga plato, pero sa sod ninyo, naa ang tanang kahugawan. Okay, lingay mong tupad kay hapit na raba 3:30. Ing na limpyo na ka? Limpyo? Kaning kasunod mo na ni makalimpyo. Unsa may makalimpyo? Number 7, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Paningkamot nga magdait ang katawhan mo nang BEC. Hala, sige kitang organize og mga gagmayng katilingban aron managdait, masulbad kanang siging pag-iyahay. Wa na ba'y nag-ilog ninyo dinis Utlanas, Yuta? Wa na? Mga buangon yapon mo. Wa na ba'y gailog ninyo dinhi sa kanang agianan? Wa na'y nangural og mga agianan? Mga buangon yapon mo. Wa na'y nagkinihay tungod anang utang? Wag yapon mo ayo. So sugod karon, sugod karon, aron managdait na taon sa man. Sa ibaton, sunda ang gusto ni Kristo. Unsa may iyang gusto? Higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. Hapit ko patyas akong silingan sa una, kay lagot kay sa nako. Giibta na gikunyag pistola, tiyon-tiyona na gyud ko niya kay iya kong patyon. Leader siya sa Kafgo, niya daghan na mga NPA yang gipatay. Iya kong gibalikas og hapit mga usa ka oras. Gihuwat ra gyud ako kanus ako niya pusilon, pero nag-smile ra gyud ko. Kay before siya niadto sa amo, giingna naman ko daan nga pertig yung laguta. Nangandam na ko daan, niingon ako kun iya kong patyon Lord, di jud ko mobalibad. Og iya kong kulatahon hangtod ko mamatay, di ko musukol. Og iya kong dunggabon, di ko managang. Og iya kong pusilon, di ko mulikay. Og tinuod yun. Usa ka oras hapit, sige siya balikas nako, gasige ra jud ko og smile. Ninduta lagi, suway ninyo. Aga namang balikason kag mayo, nya imo ra gyud dawaton. Kanang nangandam na kadaan ba? Ninduta lagi feeling. Pag human atong usa ka oras niyang yaw-yaw, kuyog atong iyang siyam ka mga kuyog, nga pulo sila dunay armas, murag musung og gubat. Iya day kong giingnan, unsa imo ikatubag? Ang una ginakong gitubag, word, first word. Mawa jud to nako palandunga nga ako to isulti. Ingon ko, salamat kaayo. Daghan jud kayong salamat. Atong panahon na, ga-acting nako assistant branch manager sa bangko. Ako na'y leader sa Legion of Mary Curias Guadalupe. Ako na'y sinaligan, mura ko right hand sa mga pares Guadalupe. Ningon ko niya, salamat kayo. Kining imong gisulti nako karon. Kining tanan nimong gisulti daghan kay kog realization nga wa ko sultihis ako mga managers o mga head nako sa bangko, wa sa ko sultihi diha sa simbahan sa mga pari, ikaw gyud nakapamata nako karon, so salamat kaayo. Nya sika na kong gisulti, pasaylua jud kong nakapasakit ko nimog sulti, wa gito nako tuyua, kahibaw jud ka how much I love you, isip silingan, isip igagaw. Nya ikatulo dayon, ningon din ko niya, bisag imo pa kong patyon karon, di na jud makapausab sa akong pagtagad nimo. Isip igagaw, isip silingan. Uy, ang sunod na kong nakitan, nihilak man. Insya sa tinud-anay, sa tanan akong igagaw, ikaragi proud kay kunimo, kay kita ko to'y kuyog sa una. Nga nilampos ka, ikaw ragi nilampos namo dining kaliwat, nga nibalik aron mutabang namo. Pasayloa lang sa kung nakapangantig yung kung patyon ti ka kay nasakitan yung kus imong gisulti nya hilak man siya, ako sa siya giduol, akong gigakos, gakko sa siya nakogbayo, gahinila kay mi, pastang ninduta lagi feeling, ninduta yun.
Wa po ko kasuway, ako kadaghan man ko nakagakos og uyab, mas tamis gito. Oh, akong uyab lami lang to. Pero kadto tamis gyud, nindot kayo. Og mao na to kay nahitabo man ni 1993, didto na ni sugod og pitik akong una-una. Hala, unsaon ka na ko pag-maintain aning klasiha sa kalipay? Ana, nagita na kog kalipay kana bang andam kang magpakamatay. Og mao na ang panagdait sa katawhan, magpakamatay ta para sa atong mga kaaway. There is no greater love than to lay down your life for your friend. Sige, lingay mong tupad. Agbay pala, agbay. Ing nasugod karon, sugot na kog imong patyon. Very good. Ari natas ikawalo kay hapit ng oras. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Ang una, ang reward, mainyo ang gingharian. Ang ikatapusan, gingharian na sad. Basta lutuson ta. I-persecute. Dunay kapilya sa amo nga 18 ka tuig gihimo silang mission station. Mission station ba kanang doon na nagipare nga muadto, doon na dito Blessed Sacrament, doon na misa kada Domingo, mukasal, mumisa dito. Sud sa 18 ka tuig, niabot ning usa ka monsignor nga na-assign. Nga purtig yung istriktuha nga ngiyag yung gusto mo matuman. Pag-abot niya dito, insa di ko musugot nga padayonon ning mission station, ibalik tani og ordinary chapel. Siya, Monsignor, dugay naman ning gibuhat ingon ani kay parokyahon naman din. Di ko musugot din ani maparokya. Iya da yung gikuha ang Blessed Sacrament, gida ngadto sa parokya. Pagsunod, wa na mo dihay misas kasal, wa na misas bunyag, adto na sa parokya. Nya ang parokya is 14 kilometers away from that place. Karon pag nobina mas na nila, gusto mang Monsignor alaunas hapon ilang misa. Nya kay sila mga mag-uma naanad alas 6, Nyor, wa gyud makasimba na. Awog na duha okay na na. Sus ang nisimba gyud tinuod, tulo ra gyud kabuok. Nalainan kay sila. Hangtod nga nagplano sila unsa kano Monsignor ba ato gisang patilawon din adyo ka ta manimba. Sus do naman sa ditoy maritis kayo, nakadungog sa ilang hong dito, ni report ni Monsignor, pag misag pista ditong Monsignor, alaunas hapon, ingong kanudayos Monsignor, mauna ni ang katapusang misa aning kapilyaha, sirado na mo, nganong gaplano mo nga inyo kong supakon, o gisiradaan gid sila. Ana, persecuted. Ang nag-persecute, ang sinugo sa Ginoo, nga nagsulob og ingon ani. Nya kamo sugot mo kontrahon mo sa pare. Ayaw ina okay. Kaya nga naman mainyo ang gingharian sa langit. Ana na siya. Ako sa una gada kog choir, nya bati man sa kog tingog. Nga nindot nga tingog Brother Joel. Nya gipadakos choir, doon na to'y kompetisyon nga ako mo'y gipatudlo sa among parish priest, sa among choir nga moapil atong kompetisyon sa whole archdiocese. Gi-practice na migmayos pisa, pisa ni Monsignor Rudy Villanueva, among practice og mayo. Nahuman-human na gyud. Sambot o ganong nikalit lang tog abot katong former nga pari badiha nga may sa music. Ningkalit mo lang siya abot. Wa masad mo ingon ako sa Monsignor nga na ako'y gikuha nga pari. Kalit lang siya kabot. Ngayon siya nga, hoy, siya no, ay napagtudlo diya, kaya di ka kamao. Di ka daplin. Niya ako in taon ato, wasa kahibaw nga, na ako sa bangko trabaho, gibiyaan akong trabaho, kaya di pa ko balansis ako itong transaction, mubiya ako alas 7, kung di pa ko balansi, kay 7:30 among practice. Niya inighuman na mong practice, mga 10 o'clock, usahay hapit pa 11 o'clock, mubalik pa ko sa bangko hangtod alaunas kadlawon. Niya,
Siya, nga moabot dito, mga alas 9, iya day kong pahunungon, palingkuron ko sa daplin, at tubangan sa 30 kabuk choir nga gitudluan, ingnon ko, ay mugtuan di ni kamao. Siya day mutudlo dito, siya mutudlo, ari lang sa kus daplin, sige lang sa kong paminaw. Yan na, ikasunod na sa nakonyor, diri lagi to father niyo, wa man ko magsugo ato. Ay, padayon diag tudlo siyan. Padayon, tudlo na sa ko. Kalita sa siya kabot. Siya na siya mutudlo dito. Hangtod nga siya ning asyom nga siya mutudlo. Ang ito, nagsabot matos lang Monsignor. Wa man sa kuing na. Sige lang sa kong lingkod sa daplin. O say, maghilak ko. Nyaningon dayon ko sa kong unahuna. Hasta, no? Kaning paria ba? Muram sa din siya giyawa, no? Ano ba niya? Kay di man dyan kumukontrag pari. Nako, Lord, tudloi in town ko, unsaon ako paghigugma ning paria. Kay di gyud ko ganahan nga masuko kog pari. Ana. Nya grabe kini yang panginsulto nako. Tinuod masagid nga di ko kamao kay music, pero kamao naman ko kamao na kong mo arrange gani og mga, kamao na kong mo suwat og nota, kamao na kong mo arrange og pisa, kamao na kong mo basa. Di lang tingin pras niya nga expert kayo, parehan nilang Father Joel, expert kayo, pero kamao na ko. Nga naman lang yun, ingnon lang yun ko nga, ay sa siyan ha, ato sa ning ko anon ha, kaning niya, ana ta kung gusto ba, kanasing haga ka, lingko diha, kadi ka kamao. Ana ba? Mo to nga, ganing, nigpailog ko, ang lamdag sa Ginoo nako, ningon ang Ginoo, unsa kag ikay mao'y mapari, imo ning sundon batasana, nako di jud ko musunod ani. Ug ako'y mapare, ako ginang suportahan ang nag-active sa choir. Pagkasunod tuig, suodan ko seminaryo. Pagkapari na nako, giatake man ni siya. Giatake ba? Di na paralyze, gaana na. Dito sa among kon, ingon dayon ang kaningon, Pader, pakalawatan niya sa Pader. Ako day pakalawaton, lawas ni Kristo. Ya, amen. Nako, din aka kapangasaba nako. Hapit na ka mamatay. Patay na yun. Namatay. May he rest in peace, no? Pero kaibaw ko, magkita rami atos langit. Bigo, ikaw ba, diba? Ikatong imong pagsigig, persecute na ko, imo ko palingkoron. Dito bi ako nakapamalando nga magpari ko. Murabag na challenge ko ba? Karon, ako na ginang gibuhat dito sa akong parokya. Sukad sa una, support yung choir. Karon, arsay na kong parokya. 7 kabuk choir, pag-abot na ko. Karon, 15 na kabuk choir groups dito. Sobra na sila mga 400 kabuk choir. Muna, mag-grand choir ko dito. Di na nako papilon ang tanan. Kay malusno man among choir lock. Nako, di masad-masod. Nga, sige, pagyapog pang-apply, apil og choir. Kay, sige, man ako hatag og snacks. Snacks, nya katong choir nga bati kay tingog, mag-hire kog trainer kana mga may music, akong taga-honorarium nagukuron dito 4 ka buok professional trainers sa lain-laing choir na ginay honorarium, alipay sa gayo kay additional income man. Ninindot sa dilang tingog. Nako, okay, magdin ako panindoton nga mura man ko ginyong gisakit o ginbisa nako nya muna inyong kinantahan. Inyo man kong gitorture. Karon tagaan ta mog trainer. Nindot pa inyong kinantahan, libre pa mo snacks. No? Nganong ako ning gibuhat tungod kay nakasinati ko og persecution. Nya kay ako mang gidawat, akong gihilakan, karon nakasinati nako og mura og kingdom of heaven. Ang pagkahiusa, no? So, conclusion. Unsaon man pag pilgrims in hope to heaven? Unsaon man? Sundo nato ang pulong sa Ginoo, ug ang the best nga pulong sa Ginoo nga muhatag natog hope and clear guidance kanig yung 8 beatitudes. Remember Matthew chapter 5 3 to 12. Nya praktisa na ninyo. Be sure nga sunod tuig itigom na sa ninyo naa na moy concrete testimonies on how to practice the 8
beatitudes. Karing usa, pwede naman ni mamatay, kaya na naman siya ay nindot kay experience. Pero napagi mas daghan pang nindot ana. Kana bang inigabot nas panahon nga ang tao nga siga kay mata, kalkag kay buhok, daghan kay patik, nya mutuktok sa inyong balay, moingon ka, hala, di ana si Jesus. Ali, Lord, ali, unsang mo da imong panginahanglan siya, gutom kay ko, nya uhaw pagyod, nya wa na ko'y sinina, nya gikan ko sa prisuhan, 30 ka tuig ko dito, wa na ko'y pamilya, wa na ko'y balay. Ana, pwede ganhi ko puyo sa inyo? Nya mangutana dayon kaniya, hala, unsa mo day imong kaso day nga napriso man kag 30 ka tuig, ingon siya nga na ako'y gitulis nga pamilya. Nya ni aksyon magsukol gihulot na kog patay. Pero ako na tong gibasulan, ma'am, ako na tong giserbisyuhan, mo nang muhangyot ako, anhi ko puyo sa inyo. Okay ra nimo? Ang saman mo, okay mo, dili? O makakita mo sa Ginoo, ang saman, kaya naaman to tanan, naaman niya tanan, all of the above, na naman niya. O, imo dito pasakon, kadlawon, mo na lang imong namatan, gipangtiuna na mo tanan. Kay gada sa dito siya mga angel, siya ni Able, grupo dito sila, siya lang ni so dito, haron nga, ma-welcome ang tanan, gipanggapos na mo, gikuha na tanan ninyo mga kaptangan, ana, unya, gipang backstroke mo sa kanang, backstroke ka sa iyang kuan, pusil, aron makuyapan mo, nya namiya dayon sila. Unsa may inyong isulti, inigkaamgo ninyong buot. Igo ra mong moingon, diri si Jesus. Kuyog sa iyang mga angels. Isa asa man inyong mga kwarta, asa naman inyong mga laptop, inyong tanang konda, ingon siya, gida ni Jesus. Sa asa mo to niya dadon siya, adtos heaven. Kay niingon man si Jesus, store up treasures in heaven. Nya, the Lord giveth, the Lord taketh. Blessed be the name of the Lord. Amen. Sige na, di hala ko kutob kapoy yaw-yaw eh. Sige, kinsa man to diring MC.